Kamingaw sa barangay nga imong gibiyaan, ang mga katawhan wala mahimutan. Kahit handumon kasakit lan tawon, ang kahimtang mo karon nga naa sa lungong. Imong mga anak nagsigi og hila, kay wala na sila'y papangamo agad. Sila maning kamot nga walay amahan, nga ilang masandigan sa ilang kagul-anan. Si Kapitan Bukol na ay baruganan, ligon nga kapitan walay gikahadlukan. Bisan pagsikin sa ang iyang kalaban, basta may katarungan, dili gyud atrasan. Kapitan Dudong Bukol, dili ka malimtan. Ang mga katawhan dunay handumanan, nga naay kapitan ligon ug baruganan para sa katawhan iyang gibarugan. Kapitan Dudong Bukol, unta matabangan, nga daling madakpan ang maungagan man. Unta dihunungan sa mga kapulisan, aron dunay kasulbaran.